Karong hapon na posibleng mugawas ang resulta sa PCR test alang niadto nagpositibo sa rapid mass testing. Samtang isolation facility sa Lapu-Lapu City, 100% ng andam. Lugwayan og tulo ka adlaw ang rapid mass testing tungod kay ubos ang turnout. Siluan mayroon din sa report. Personal nga gisusi ni Mayor Jonard Ahumchan ang Lapu-Lapu City College nga mo'y magsilbing isolation facility alang niadtong nagpositive sa PCR test apan asymptomatic. Naandam na ang tanan nila mga basic nga panginahanglan samtang mag-istar sila dinhi sulod sa 14 ka adlaw. Sa mataglawak adunay na po ka mga beds nga may kaugalingong mga unlan, supply sa face mask, alcohol ug tissue. Tagsa-tagsa usab silang balde ug planggana nga gamiton sa ilang pagkaligo ug panglaba. May kaugalingon usab silang lamesa ug bangko ug hitsa sa mga electric fan. Sa mataglawak, aduna usay mga thermal gun aron sila regular nga maka-check sa ilang kaugalingong temperatura ug may cellphone aron sila makatawag sa mga medical staff kung may mabatyagang sintomas. For our medical staff, kompleto na ta. Natay kompleto ta atong PPE. Gikan sa ibabaw hangtod sa ubos, kompleto na. Kay lisod na kaayo nga if in case na ay mo develop og mild to moderate symptoms, simpre ato maginangadtuon. May gimuntar usab nga mga CCTV camera aron ma-monitor sa mga medical staff ang kahimtang sa ilang mga pasyente. Sa mataglawak nakapaskin kining mga house rules aron mo'y mugiya sa mga pasyente sa mga angayan nilang buhaton samtang anaa dinhi sa facility. Hinuon matag karon og unya, mamahimo silang makagawas-gawas dinhi sa lobby aron usab makahanggap og hangin o baka makaadto sa CR aron motubag sa ilang mga personal nga panginahanglan. Apan gidili nga sila musaka o baka mo kanaog gani kini dinhi butangan ni dinhi og lamesa nga mo'y magsilbing mubabag ug butanganan usab sa ilahang pagkaon ug sa ilang mga kinanan. Sa second floor, ipahimutang ang mga lalaking pasyente, samtang sa third floor ang mga babay. May 180 beds nga ipahimutang dinhi sa Lapu-Lapu City College. Kung dunay makita nato na nagpositibo nga asymptomatic, anhin na nato dadon diri. Ang ato lang, by tomorrow, we will start na katong mga naa sa ARC na mga asymptomatic, ato nang i-transfer diri. Samtang ipahibaw sa mayor nga tungod sa ubos nga turnout sa mga nagpaubos sa rapid mass testing, partikular na sa mga barangay sa mainland, Lugwayan ug dugang tulo ka adlaw ang rapid mass testing nga mahumanunta karong Sabado. Bisag 70% lang sa ilahang turnout na makita na nila, ila nang ma-analyze pag-ayo. So with that, makita na nato kung unsay atong buhaton. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Besdak.